ko ha. Oh, diara. Gabi na, mananam mi sa ban. Ingon namin sa Butuan. Taga na gyud in town. Diara, buntag na. Abot namin diri sa skiing na sa Kanduman. Sa Butuan, no. May kini nga mo driver, may safety kini mo drive. Diara, nanata diri sa bridge. Dool lagi kay ni sa airport. Kay maabutay ni gyud town. Kani nga mong paabot, no, naman din nagpaabot mi sa arrival area. Mitolo. Oh, tara. Abot na si Mr. Kirubin. Oh, pak. Tuan na. Excited na kaay ko diri nga part kay magkahimamat na gud ning nga may duha sa akong asawa. Ano diri napita, excited na kaay na diri. Oh. Pala pila pa ni ka oras ning behiya sa ako pa ingon 38 oras. Wow. Oh, daw. Nagdakos yung duhay kay wag yun ni nagkita pila 17 ka bulan. Si Utso. Karon nagkita ko sa di pa na kayo nagdako kay mga ngis-ngis. Sus, naglamurok na yun ang mga aping niya ako asawa. Mga lakaw na kay mga on. Tagutom na yun. Tuyok. Pero yung pakaway ng sakinan gamay. Nangita may kananan. Naabot namin sa SM Butuan. Jesus, nakuha sila Christmas tree. Nindot kayo. Sidlak. Murag yung nasa bituon. Sa langit. Okay. Mo ni first time na ako magkaon ngayon klase yung pagkaon. Ako ni hingit sa ako mahal. Si kaon. Isuyod yun dako lang hiway. Ni subrato pa on kay di maigo. Ako lay kaon na. Kuan ka ng pichay. Sige. Tagayan ako mistake kay maglisod og tulong. Si Ante. Kami Ante sa Bicon. Mama na sa diri nagkamot sa lugiya. Siya nga ako ning asawa siya nagsugba-sugba. Ako siya gihungitan ani nga pagkaon kay ako na tilawan ni bag-o gyud yun lami ni kayo. Manamig pangaon na amin din nagsuri-suri nagtanaw-tanaw mi sila play band yung dua babae rin ha mahay kayo mong kanta pero ato lang ni ikat ilagawan kay saba man ang budyo pero sila na doa pero abot namin din sa Yuna homestay. Bayad na rin kuhan. Pakita na sa mga ID. Eh, mo check-in na ta. Dili sa village. Hatag na ta sa security guard para pasulon na ta. Ara. Abot namin. Nakita ni mo nga mo gi-staran rin. Diligid kayo ni tanto nga dako nga lugar. Pero guwapo yung gayo ni Plasada. Nindot kayo rin. Pwede niya siya sa upat ka tao dere. Duha dyan ay bunk bed. So sa kwarto. Sala. Ayun, nindot na kayo nila. Manila kitchen. Kompleto yun sa gamit. Naggutom nagpa-deliver na lang kay di na yun kaya sa lawas nga mag-kaya paglagyo pa-deliver na lang ang Grab nabot na so sihon kung saan yung dala sa Grab
Pagkaon. No, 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 Ha? no. Tama na ni. Sus. Manginasal man dayton. Kalami. Manginasal. Sus dara. Nagibungkag na sa akong asawa. Naghantay na gid niya. Gibahi ka na. Kinsa ni. Kung kinsa mo kawan na ni. Kinsa na. Pas-pas kaya na siya gud. Lihok eh. Gutom na yan. Ako diri. Wala na wala. Ngayon natog na. Kinagin kaya sa akong lawas. Ilara ko gibinlan da. O ano na.